up guys? So welcome back to my YouTube channel nandito no. na kami. So nami karon diri no sa Banal. Nagigigil ako. Diara. Ano ta pa? Come on, let's go. Ako dahil si Clint dyan, nanawagan dahil ko sa akong inahan o akong amahan karon na ako diri. Asan nga lugar? Mana. Hello guys, so welcome to my YouTube channel guys. So karon naabot na jud mi so dugay jud kayo ang pagbiyahe no. So nami diri karon sa San Romeo. So guys, this is my first time to videos like a vlog or anywhere somewhere like everything the face is honor. So hanggang guys, so I want to knowledge to all of you. I want to share what is my feelings. I have the story to now. So this is my place of my relative. This place like that, everything. That you follow your notification. So guys, so karon padong mi karon sa balay nila no. Oh, kana. So ako guys, ako diri karon no. Naglaag. So inani kanindot diri sa probinsya guys. Oh. Minsan inani kanindot ang probinsya guys oh. So karon naamad na jud diri karon mo ni among lugar ipakita na mo diri karon among lugar ha. Oh, mao na among lugar guys. Oh. So ina na kagwapo among lugar. Ina na mi kagwapo. Kay ba mo sa diferensya? Kami ra jud ngilad. Tanawa. So karon musod ako karon maminaw ta sa unsay ilang kasabutan. So let's go. So guys, musod na ta karon guys, maminaw na ta sa ilang kasabutan ug sa ilang kayuhan. So maminaw na ta guys. So let's go. Oh. Apa ay? Tabili. Jangan mata. Nare na ade mi diri ay dene mo di ay amo kauban. Are Ay manayon to. Ni junior kanay silang duha ay. Barkada. Apuhan at subayon. So mga barkada nga na sila. Kani nanguyog diri pulos ni mga barkada ni humba. Ari sodom. Jill, si Mado, si Dali, Barkada ni o si Roger. Bilin, si Pero kaliwat rami Rojan. kuan. My name is Cesar. si Cesar. Asa na ko bintang? Thanks guys for watching this video. Asa din si Kuan? Si Rio. Paung. Ito pa si Loilo. Ato din si Loilo Rio niya. Mga kaliwat ra jud tanan. Lingkod mo pa. Lingkod ba? Pare. Lingkod ba? Ay, kami na sa mo tindog kay ganina rin sige. Dito pala na sa tabi-tabi do ba? Kay kami ra may tao diri, dali ka so kasi tao. Wala naman si Samsam. Oh, mingaw lagi kayo gawa diri babae. Ano yung driver eh? Yung driver. Nag-vlogger lang karon eh. Yeah. I'm creating vlog. Ay may hapon. Ako dai kuan, di tahasan og kuan. Nakasulti. Kuan ko si Jill, kuan ko nang Apuan. magapuan mo ba sa tahon ba? Asa apuan sa pagagawan ko ana. Ari nga mo mag-ultrasound. Imo lang dagdag ka ng February goro. Niya. Ba't ka ng February? Si mama pare so. Ano pizza? Ay pag Marso. Niya, ipanganakay mo niya ng Marso. Mga napa. Masig ma-timing ba? Hindi, maglaing kuan. Mo plano kay ano February to? Kandila niya ba na? Kandila. Buwan mo na. Kandila niya. Mo kuya na mo February to. Niya. Yusa din. Toya. Okay ra po. Okay ra ko. Ya,
sa huwis na kami magpakasal kay sa mayor ba to sa Mandawi lang sa aming magpakuan. Nakasabot sila nga, adto na lang sila magpakasal dito Marikay. Si Bernadette lisod lagi magmotor-motor. Layo yung biyahe gud nga aral trip ko. Karon kay kani sila na yung mga sakyanan na nakay lang din nila, wa mi nagmotor. Okay na, basta magsilabot lang. Kanya ako sa ba, na ako isulti ninyo no, na posible sa kupari no. Kanya ako kay agi na anak ko. Sa primerong anak, hinangga kay nato itong asawa. Uban ang anak. Ikaduhang pag-anak. Niya nagtrabaho ko. Hubog-hubog na dito kay. Hindi mo magpilabot ako asawa. Ano di mo magpilabot? Antod, kanano? Atong nyo na istorya. Ako nyo na isultis inyo ha. Agi man na nako. Mau to. May kauban ako sa trabaho dito, bapa po. Sigkab kita ako. Ay na, Roy. Oy. Mo tumuro itong dagani. Niya nga ko asawa, di man padok. Ang nato ako, di ko muli. Di ko muli. Ang asawa, nagyaw-yaw na. Pag uli na ako asawa, nagyaw-yaw. Kasaba, isakto, hasta ako gawin, putik sapa. Ngayon, naaktol na sa dog. Gitungha na sa akong asawa, wala na. Abay mo mga kuan. Dia pasabot niya dong. Kung maghurot niya to ka dong. Wait, tawag gabi, niya. So na din. Usawa. Nyan sa men yung kuan. Basin na sila si Dexter din, yun niya. Kami na sa imo adto magtiayo. Ang iyo na nato Dexter nga pare ron sa dire. Oh, kami na sa imo may dito. May ngungingon sa na. Bos bawas di ba? Ay si Bernadette, sakit mo tiyan eh. May biyahe. Magita ako nag-ingon mo sorry diri sa di makukuha. Amo ta plano kay mga bang mig sakyanan pa dong kanang ipamay ta ba. Oo. Ya magani kay May gani kay sila na lagi, mo mga- nakasave-save mi. Mga palitin niyo dito. Amo nakainabang dito. Awas pa niyo lagi. Ikalipay sa nato pod nga. Yan na yung nakatabang-tabang po sa inyo pangari. Ang lagi. Tapos Yeah, lagi, one set. nakasave-save. Oo. Nanit sad mi diri namalik di sad mi kay manguha mi ugay nila among harbison hasta lang kapayas among gihurot. Unya tanawon niya kay ha guys ha kay manguha ko gay. Dagan gini gulod mas.
Ah, bati man. Yan yung dutagunod. Ano din ka ng lusod? Lagi. Si Dindo magda dito dad unang way labot. Ikaw Dindo ba yung dad unang way labot? Naghago-hago ka malang. Yan datong ganang. Ang katubang mga guwang ba pare ba? Yan datong guwan. Insa ako man nagipili. Gipili ba? Kanang udlot ra gyud imong dad-on good. Yan pili. Ibaligyan na lang niya sa merkadong unod ani. Nagbaligya kong tangkong ganina pare. Oo. Tag 20 ang kilo. Kaya nanguha ko sa'yo. Oo. Halin man na. Dami na po kilo gani. O di korta na kapalit og Oh, yan sudan. napay. Papa na ko mahurot. Nakapalit og sudan pre. Oh, yan to lagi bigilina. Anak ko. Bigyan ta kay wate prasudan doon na. Ito. Legit ba? Oh, wait. Oh, labi na. We were undergrad, stayed out late, never made it to class. Out of restaurant in a taxi cab. You were sweating bullets on the way to my dad's and all. You said, baby, think we're moving too fast. I swear the magnolias flash the smile. And that's when car Yo, what's up? This is my vlog, guys. And everything you need, what you think it time to be. I promise to. Bye guys. Mga disable lang. Nagbutod ng tiyan. Ay, pakiin mo. Asa ka? Asa ka? Butak ka pero. Mo ni bulani nga rin sa mukha. Bro. Oh. Ayun siya. Pantat. Pama. Ikaw. Gi. Tubang. Sihay. Storya. Interesting. Ata na natag ng video. Iwat siya sa mga kuan. Kutsiri.
Black Soxic, we are not here. We are not here. Black Sox, si Black Soxic po hindi po nandito kasi sobrang busy po sa kanyang mga trabaho. Ayun po, nagsama-sama na po sila sa kanyang mga hindi ko lang i-mention At ngayon guys, grabing ulan dito sa North Cotabato. So ayun guys, ngayon kahit ganito po kami magsalita ngayon, kahit hindi po kami kabisado mag-vlog. So ganito lang po talaga. Ayan, okay, so maraming salamat po sa inyong suporta. Ayun guys, to be continue po at makikita nyo mamaya yung mga view natin at makikita mo yung mga babae doon. Just watch and after that, bestie. Hi, alam mi diri sa Baybayon Beach Resort. Tara, dalawa. Meron kay diri ang ilahang beach, murag bago pa ni, bago pa na develop. Wala pa kay develop ang maayo, wala pa ma. Buwan pa ba? Ay, manak. Ay. Hindi ka maligo? Jobs. Ang sa'yo may nagtiyong ko silang dagat eh. Murag beach. Before Anything else? anything what kind of else? Dala. Kaya marunong ko siyang matagtiki. Huwag tang may lagi. Kaya na. Ingat kayo lang view sila eh. Subscribe ha, basta Subscribe to YouTube Nanay. Nainits TV. Nanay Nits TV. So don't forget to subscribe ha. Og ni J Mendez. So inanin mo namin guys. Kauban mga kauban. Tayo ka rin naabtan. Lubog na dyan guys naran. Grabe nagharang sa ligo nun. Eh alam. Kana pang Boracay na tubig yun. Al Morales tara. Al Moranas. Al Moranas eh. Ganindot sa water. Ganda. Kita. Naglagi ang mga mata guys no. Yo, what's up?
this is my dog. Dadahan na ang itoy ni Popoy. Since 2013, karon pa jud mi nakakita no. Si Poodle. Si Poodle. Dre. Poodle. What kind of elementary? Oh. So, Almoranas. Almoranas. Do you feel summer? Summer. Uwan kayo. Summer. Oh, summer leg. Yo guys, what's up mo? So, yeah. This is it. Magandang ilag. Yo, madali ng ilag ko. Pagpantirik. Pagpanti ba? Magandang. Magandang dilag. Puso mo'y gikagid na. Hi guys, na ako mga subscriber guys ay number 1 si Jay. Hello. Ako mga subscriber oh. Hoy, look at me. Si Kuan, Si Almulanas. si Cesar, akong subscriber. Hey, what's up guys? Thank you for subscribing Nanay Net Vlog. 9 Nights TV. On Nets TV. So karon namin diri sa dagat guys, dili mo taga na mo pag-arino. Bad timing. So look at it in the place. Kita rin face oh. Okay. Daghang mga bato-bato o sa padjud lubog ang dagat. Unsa pay ubang ika-istorya? Ako na ko yung sulti. Ikaw James, di ko masulti James. Awan na kay masulti dong. Okay dong, wala na kay masulti. So guys, mao ni ang lugar sa Baybayon Beach Resort guys. Nas Jiljil o mo kauban. Hi Day, welcome. Pamain lang. Pamain. Okay. Pamain Jiljil. Mao ni lang lugar diri. Daghang kay bato. Dagko kayo. Kunya ang dagat kay malubog. Muna ang dagat diri sa Baybayon Beach Resort guys. Dito ang kuan. Kasi mo kauban ay nagmaningo sa pagkaon sa ilang anak. Si Yuhan. Yuhan! Nag-play ka, Yuhan? No. Ano sa may ibang gi-play? San? Nagbuhot ka og? Castle. Sige, Bi. Tanaw, Bi. Tanaw sa... Hi, Tanaw sa, Bi. Ayo, welcome Hi. to vlog. Uy,
Tanaw sabi. Uy, tanaw ko na yoy. Hi Juan, welcome to my vlog. Inahay. Inahay. Hayo. Inahay. Hi sa vlog ni Nanay Nets. Hi sa akong vlog. Uy. Busy, uy. Busy siya kanagdo siya Kasulatan. Sige guys, kuan lang niya guys, update lang niya ta ug asa na pud mi mapunta karong mga sunod nga oras guys. Adto na pud mi didto mag-vlog guys. Nya sakto na ni dire guys. Mao na ni ang lugar dire guys. Sige, bye. See you next hour.